14 ka mga pulis ang mitapos sa ilang special course sa Scene of the Crime Operatives kung SOCO. Sila unya ang manuwag sa mga alarma kung aduna man sa Mandaue City o gingon man sa lungsod sa Consolacion. Si Nico Serino sa report. Human sa 60 kaadlaw, mitapos na sa ilang SOCO special course kining 14 ka mga pulis. 12 kanila gikan sa Mandaue City Police Office ug duha sa provincial headquarters. Sila na unya ang mulangkob sa SOCO Team nga motubag sa nagkadaiyang mga alarma sa Mandaue ug Consolacion area. Tinguha sa kapulisan, makaumol og daghang SOCO teams aron madali ang pagtubag og alarma. Dili na magpaabot sa team gikan sa regional office sa Cebu City kung may panghitabo. Proximity of the area, kaya sila yung magko-cover ng Consolacion. Para yung Cebu province natin, ang i-cover nila outside, after Consolacion sa kanila na yon. Kinanglan man guni kay specialize siya ba. So kinanglan ni maayo gyud ang atong pilion, then maayo pod ang nilang pagresponde. Kuha kini sa simulation exercise nga gihimo sa SOCO team sa dakong mall. Agi sab sa pagsukod sa ilang nakatunan sa investigasyon, labi na sa paghipos og ebidensya. Sa una sa station pa ko is kaming IOC, kami may mangita sa suspect. Ang difference karon is ang crime scene naman among gi-process. Ang kanimanggong scene of the crime operatives bililhon kaayo sa pagsulbad sa mga krimen niya kinahanglan gyud nato ang timely nga pag-abot nila. You are giving flesh to the meaning of justice. May kakulangan sa mga ebidensyang magpapatunay kung sino ang may kasalanan, hindi natin makakamtan ang hustisya. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.